and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down in the bed. Kinsa siya? Gitawag ko niya sa laing pangalan. Ingon sa nakailagid siya nako. Matod niya nga nakailag ko niya. Posible ka. Nagikailag ko siya na itong higayon nga na nawaha nga kong panumduman. Apan mo pisan kamay na lang ang hinumduman niya. Kinsabi kayo katong mabihana. O kanong ingon og sagaan kaya nga kung buot nga ito niya. Ganong gibati ko ang kagaan sa pagbati diyang migakusyan ako. Ano? Kinsab gini ka tumabayana. O ganong gusto ko siya makita pag-usapa. Ano? Oh. Gipagutana ko ta siya kung diin ko siya makaila. Unta gipagutana ko siya kung giunsa ko niya pagkaila ug siya relasyon ng mundo ha. Kung kamo sa amin nagkaila ug kung ganong ingon lang ni ako gipati nagkahasol siya pagpakita na ko. Shit. I should relax. Di ko kinahanglang mahasol kung sikin siya man siya. Labing siguro, she's just someone I met. Dato'y kayo nga nawadan ko sa panumduman. And she's nothing. So, kalimtan ko nga, gikay nagbo ko itong bayana. Aron na ko mahasol pa. Hoy, Lily. Lily, naunsa na makadiha? Uy, okay pa ka? Loko, pila na ba kaadlaw ka na sige lang kagigda-higda diha. Hala no, ligo-ligo sa pag may time. Nanimaw na ba ita dinis bayo, uy. Gilang. Humot gyapon ka day, bisan di pa ka maligo og usa ka buwan day. Sabi di ay, hilom sa di noy. Hilom ra gud di noy be. Alag antugod sa muka gini mo ay. Pauli na lang ka sa islakaw. Mahurot mang kwarta ko nimo da, dako kay kagkaon. Muy ka? Ay kabla ka. Bayaran ta ka. We, saan ko nimo pagbayad be, wa man kay trabaho. Mangita ko. Mangita ka? Oh, ngita ko. Saan nimo pagpangita? Naglingkod na makadinis ato ang bay timok adlaw. Basin day may mangitag boy din eh. Aw, presenta rin ko. Hilom oy, posible gud ana. Magita kong trabaho. Ayaw. Isang taong ka, ayaw. Ako bala nimo. Ako lang ko ni. Ako may trabaho. Ako na bahala sa imong umaabot nga anak. Sugod ka ron. Ako na mga mahal ng anang bata sa muntiyan. Bintot, dili may mong magsalig hapon ko ni Lola. Pauli na lang sa isla, uy, Lili. Makasabot rin lagi si iya taling nimo. Dili, Gina. Buhion ko sa kaugalingon kung paningkamot ang akong anak. Sigurado ka? Ay kabala ka lagi. Kabala ka day. Ako na bahala nimo sa bata. Saba dia, uy. Ay nalalagig antog diha, manoy, uy. Pwede ka, kayo kay mahimo. Buhi anang imong kaugalingon ay may pa. Una pa ka mga akong obligasyon sa uban. Sa muka ginin Gina eh. Kanapay di na ako maghago og himog bata? Ha? May ready-made na? Oh, samtaong kay. Mga mahal na kong ditso. Oh, may computeran man din sa duol, Gino. Oo, na internet cafe diya sa unahan ay. Nga naman. Maghimo kong resume. Aron kasugdan ko na ang pagpangita og trabaho ugma. Ay,
Uban na ba lang ka na ako, day? Wa gyud problema sa club nga akong gitrabahoan. Club? Dili. Sam ka, oy. Di ka mo sugot. Ikaw, Nga mo trabaho sa club sa Lili, di ka mo sugot. ikaw ba man ba? Kung makareact ka, no? Murag yung kag unsa kahugaw ng akong trabaho. Noong sa man ka, oy. Waitress ko, oy. Dili ko pokpok. Bisa na. Di ka mo sugot kay... Di kang laki dito. Kitaan sa glain dito. Ngek. Kinahanglang makakita kong trabaho, Jane. Sa di pamudak ko ang akong tiyan. Aron may magapit sa ko sa gayon nga mga anak na unya ko. Oh, may graduate ka man di ay sa college, no? Anala, sige. Dili man ka magpapugong. Anulgon sa nang imuhang gigraduate, no? Kung di mo gamiton. Okay, good luck! Wa naman manawag si Lili. Saan magkahigama sa ilang lakaw dito sa siyudad? Ay, hinao pa unta nga magmalampuson kaapos ibahag tuyo. Nabalaka naman noong ko nga wag yun sa makapanawag dito sa cellphone sa inahan, Gina. Aron unta mabalihog na ako ba? Adoon na lang nako ogma eh. Ako na lay manawag. Akong ingnon nga moapas ko sa syudad sa sunod adlaw. Nahinumdum na magkakas imong sakyan nga jeep pauli dinhi. Timan-in na lang to ha. Ay, dili ra lagi ka mawa din sa syudad. Pagpangutan na lang. Kay dili ko makauban-uban nimo kay mobalik naman ko duty sa club. Nanawag ko kanina o gidawat naman sa ko balik sa tag-iya. Matugo daan rong adlawan kay gabi ang akong duty. Niyaman ko. Ako. Ako yung uban nimo, day nga ngitag trabaho ako. Ayaw na, Bintot. Ako na. Kaya ko ni. Wala no. Lain si kay mag-uban-uban ka nuy uy. Unsa man ka chaperon ka? Ngitag trabahong imo uy. Lagi ay sige balik. Ato na ko, Jane. Bintot. Amping day, amping. Ihatod ti ka sa imong applyan day. Uyo noy uy. Unsa ka ba? Sam taon ni. Ikaw ba? Mura nang istorya mi uban ka. Hanggaw bit nimo. Lili, sige na, lakaw na samta sayo pa. Amping. Kaya ko natiwasan ang pagpirma kining ubang mga papilis. May lunch meeting pa ko karong taon. I need to take a look sa mga bagong aplikante. Alang sa posisyon as my personal secretary. Yes. Yes, Vicky? Okay. Nagsugod mo sa inyong interview? Okay. I will be there in a minute. Gusto ko makita ang mga aplikante. Okay. No. Let the applicants come to my office. Ako na mismo yung interview nila. Okay. Thank you, Vicky. Kulpaan kong maayo. Unang higayon nga nag-apply kong trabaho. Ginuo ko tabangi ko. Magkatupag lang unta kong tarong sa interview. Madawat lang unta ko ni akong gi-applyan karon. Hinaot pa unta. Next applicant, please. Oh, ako na. Oh, ginuo ko madawat lang unta ko. Hinaot pa unta. This way, ma'am. Mawag ka na yung room sa president. Just knock twice. Salamat, miss. Oh, kaya ko ni. Oh. Amin. Good morning. Oh. Ikaw? Close the door and have a seat. Oh. Good morning, sir. So, you are Lily Saavedra. Yes, sir. Well, wag ka na kita din nga may experience ka sa trabaho ng imong applyan karon, Miss Saavedra. Now, tell me, ganong hiron ka? Huh? I need an attentive and a smart secretary. Someone I could rely on. Someone nga di na ko kinahanglang sultihan sa kinahanglan niyang buhaton kaya nasayod siya siyang gisudlan ng trabaho. Now, tell me, are you the one I am looking for? If given the chance, sir, I could be the one you are looking for. I may not have
any experiences yet, but I am a fast learner and a competitive one, sir. Mhm. You don't have any contact number here in your resume. Kung saan ka na mo sa pagtawag? Ha? Kung mamahimog ikaw sekretarya, will you cut the hash? Mutanga kang paminaw na. Oh, am I hired, sir? You can leave now Huh? and come back tomorrow. Ha? Kinanglang niya ka na before pa kumabot. Ha? Sa ato pa, ginawat ko nimo? You can leave now. Oh, Leave now. Samtang wapa mo sa mga kunaw na. sige, sige. I will be here early tomorrow, sir. Thank you. Thank you. Sabi na suot sa kunaw na. Kaya magkitawat ko mat siya. Apan, ganong dili. Mula nagkinahanglan isig trabaho. I just hope na huwag ko masihop sa pag-hire ko niya. Tom, mas daghan pa ang mas qualified niya. Apan, anong huwag mo ko magkabalipat niya? Tom, she seemed so happy. Human masayot nga gitawat ko siya. Gidawat ka niya. Gidawat ka niya. Diyos ko, salamat. Salamat. Nainomdom na kasi ako. Pero, kung nainomdom pa siya ako, ganun ikunog sa... Paagi ka, kini sa Ginoo nga maduol ko ni Jason. Aron sa ingon, sa hinay-hinay mahinomdom siya ako. Paano sa una man lang kung dilikit may balik pang niyang panumtuman. O hingpit na niyang kalimtan ang tali na mong duha. Nakailak ko lang siya ni ato higayon nga nawang iyang panumtuman. O karon na ibalik na siya sa kanina yung pagkatao. May kahigayunan pa ka nga mahinumdum siya na ako. Baby, kung dili na magkita mahinumduman sa imong amahan, at least, makita o maduultan niya kanunay. Kana lang kontento na ko. Di na ko gusto ipamukos ang akong kaugalingon. Gusto ko nga, kung mailhan mo ko niya, kana tungod kay nahinumdum yun siya na ako sa iyang mga saad. O dili tungod kay kipukos ko siya nga mahinumduman ta. Ay! Papin, Ha? matod ko. Sakay na, ni Sabidra. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!